Brought to you by Daily Bear Food Delivery Services. Uplift Tea Garden located at Lubugan, Turil, Davao City. PG Piso Wi-Fi Vendo Davao. What's wrong with you mga angkol? Angkol J. Kron, Angkol Moto TV o bakalaag na punta karon mga angkol. Kuyogi kami sa among pagbisita sa isa sa pinakabag-ong kalingawan sa New Corelia, ang SixWorld Adventures Incorporated. Ang SixWorld Adventures Inc. usa ka waterpark nga nahimutang sa New Corelia, Davao del Norte. Dili kaabot 70 kilometers ang biyayon kung gikan ka sa Mamay Road, Davao City. Sama sa niaging episode, subayon usab nato ang dalan pa Davao del Norte lahos sa Tagum. So nakita naman ninyong dalana no sa atong pas ng mga vlog. So atuan na lang ning palungon. Kita-kita ta sa Tagum. Okay? So maalag ito, maagi gyapon Tagum City. So pwede po siya agiyon nito mga angkol sa City Hardware. Kikag Tagum, daghan kag pwede maagian paingon sa New Corelia. Apan ang atong ruta napili kay ang moagi sa New Balamban. Papi, bantay yun mo mga iro samot ng mga inani nga karsada mga angkol no. Kabalayan ba niya tag 2 lanes lang, liko-liko kay blind curve. Bantay yun mo mga hayop mga angkol. SixWorld Adventures Incorporated. Naabot na dyan ta mga angkol. So ano siya ang ilang entrance. Ano to sa katikaran rin. Ayos. Mo na lang parking area. So gumer kay tao no. Dire lang kan waiting area. Unsa na siya kaning kuan orientation? Okay, thank you ma'am. Okay, ma'am. Dire mag-ilis og brief unsa ikaw? Dili ba? So, una ka makasulod sa resort, moagi kag tulo ka proseso. Orientation sa mga rules and regulations, pagbayad sa entrance fee, QR code or contact tracing form, and temperature check. Ug tungod kay nagdali man mo, mauni unod sa briefing. Maintain social distancing sa mga way uyab. No sharp objects allowed. Bawal taas ug suwang. No pets allowed. Animal. No littering. Ayaw pagdinamak. No breakable items allowed. Pwede broken hearted. Shower first before swimming. Masa sad goal. Remove all earrings before swimming. No cuts allowed. So dire ang ticket counter after ninyo mag orientation. Dire ang ticket counter. So magbayad sa una. Mauna entrance fee oh. Mahal no? Mahal pagod siya. Engine oil, deal sa tubig, 6-piece chicken joy, samgyupsal, brief sa Shopee. Worth it baka?
sila playground diri. Okay. Magilis ang tayo kaliguon, nakaikos na kanan. Okay. So, wala mong cottage. Sa wave pool. Magda na mo ron kay maglaag-laag. Inindot na lang wave pool mga angkol oh. Tama na. Gwapo po din no. Gani dako gani. Grabe, bisag init kayo. Manay mga tunay na lalaki mga angkol no. Kanang dili mahadlok mangitom. Lag sa tarit turap. Mga salbabida, libre. Kulo. Mo na gingon Minard ganina. So napo din sila Olympic size nga swimming pool. Amot lang standard ba ni. Pero gapo pod mo na sabot ni Minard ganina. Naingon si Minard nga dito daw ta maligo sa Olympic size na pool. So naagi pool day dire. Kani. Sa may sakyan rin no. Murag river kunuhay. Pachuya dire. Ako ang tanaw mga angkol sa entrance nga 455. Okay na po siya, justifiable, pero sa opening pa man, ako ang nadunggan pag regular na days daw or kanang kuha na gyud sila mag-open na gyud sila officially 650 daw ang entrance. Sumo din nilang sakyan mga angkol, mo din nila sakyan. Tara sila. Lingaw po. Ako dito rin, no? Uy. Tama ganda lang ngayon. Nagan sila rides. So, para sana, isa na sa ilang mga rides. Ito ang natistingan tanan karon mga angkol. So, diri po, dapita. So, makita ninyo, napoy na diri, oh. Maglay mga rides. Libre, oh. Appeal man. All rides man daw. All rides. Pero, December. Pag mag-officially open na, dili na. Kung officially open na, boss, pila na entrance? Sana tunggan lang ako, 650. Tapos wapay labot ang uban rides. O, pero nanay inclusive nga rides, ana. So nadunggan nyo to mga angkol. December daw pohon, mag-officially open na. So karon so opening pa. Ang inyo ang gibayaran nga 455 entrance. So paana all rides sa pagkakaron. So ligo na ta. Ani mag-shower ang vlogger oh. Kana pasikat pa. Oh yeah, for the views. Mura jug batod. Nagulat kami sa mga balon. Yun na daw ang wave pool. Katulad ni, maraming nagulat operasyon. Hala, hindi kayo mga pool! Sige daw. Okay, testingan na to, Kol.
Kaganina kay naman ta sa mga big bike karon diri na pa ta sa scooter. Sige. Ana pasiriti ko be. Okay, feeding time. Una yung ilang ko ano. Ang tawag kaning nga bilao mga angkol kay your anus. Your anus ha. Ayos. Partig pagkaon mga angkol, daghan kag pwede ma-order. Ang among gi-order kay bilao nga Uranus. Uranus? Your anus. Basta okay raman siya pero hilaw ang fried chicken. Ug nagpalit po dahil mig lechon manok nga seafoods kay grabe kaparat. Kung trip ninyo magsugba-sugba na ay daghang sugbahanan, mas maayo gani magbalon aron makatipid. Wa pa sila corkage ron kay soft opening pa. Paimangno sa SixWorld kaniya mo di ni pag-insulto, hinaot dawaton ni nga kritisismo aron sa pag-improve sa ilang serbisyo. Okay ba, Col? Okay. Goodbye SixWorld ka 6 times. So una sa tanan no, pasalamat ko sa SixWorld Adventures Inc. ug sa ilang mga buutan o matinabangon nga staff. Daghang salamat kay sa inyo sa pag-accommodate sa mua. So ang hukom, worth it ba ang entrance na 455 sa SixWorld Adventures Inc? Ang akong tubag kay alangan, of course, permanente mga angkol. Kaya di ba na ko sa inyo ha, kung nagtanaw mo itong teaser nga video na ko, pagtigom o mga maayong gutlo sa kinabuhi nga dili kabayran og salapi. Ang kwarta mga angkol pakita lang na pirmi, pero ang mga gutlo sa kinabuhi mauna permanente nga mutatak sa imuha, mauna imong madala antod sa imong kamatayon. Ang SixWorld Adventures Manggod kumpleto siya og mga kalingawan na wala gipili nga edad. Apan nato ang timan-an gyapon mga angkol nga napata sa pandemya o ang kagaw wala pa gipili nga edad. O nang og mulakaw man ta, camping ta pirmi, social distancing, as much as possible magmask. Kana lang. Kini ang Angkol Moto TV nakanunay nagaingon. Ride smart, travel smart o amping mga angkol.